pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan, niining adlaw mamalandong kita sa Ebanghelyo ni Kristo. Ato kining pagakutloon gikan sa Ebanghelyo nga sinulat ni San Lucas, uluhan 6 mga tudling 12 ngadto sa 16. Nagahisgot kini mahitungod sa pagpili ni Hesus sa iyang mga tinun-an. Kini gipahigayon nga Ebanghelyo tungod kay karong adlaw ato manggi sa ulog ang kapistahan nila ni San Simon ug San Judas, mga apostoles ni Kristo. Si San Simon siya usab ang gaan nga mao ang dazilot o kini si San Judas, usa sa mga tinun-an ni Jesus, no? Dili si Judas Iscariote kung dili si Judas Tadios. Silang duha namatay nga mga martir o diya sa ilang pagbarog o pagsaksi kang Kristo. Sila naghatag sa ilang kaugalingong kinabuhi ngadto sa pagsaksi niini atubangan sa tanan. Ilabi na ni atong panahon diin panahon sa pagpanggukod sa mga Kristiyanos. So dinhi makita nato si Jesus nagpili sa iyang mga tinun-an. Unya ang gihimo ni Jesus maong adto siya sa bungtod o sa tibuok gabi nagampo siya didto, naginusara siya o nagampo siya. Pagkahuman niini, milugsong siya ngadto sa patag o iyang gipili ang iyang mga tinun-an. Iyang ginganlan ang mga tao nga mahimo nga iyang mga sumusunod. Ang kining maong pamaagi ni Jesus, ingon nato pamaagi nga lawom kaayo. Kay wala lamang siya nagtudlo-tudlo o nag-ingon nato gipili ang mga tinun-an depende sa kinsa iyang nagustuhan, o depende sa kahimtang, o depende sa profesyon o sa credential sa matagpilion niya, o sa influensya sa mga tao nga gusto niyang himong iyang tinun-an. Kay mao kana ang adili kana mao ang kriteria nga gihimo ni Jesus. Gipili ni Jesus ang mga tao nga mahimong iyang tinun-an ug kini iyang paagi diha sa paghatag og higayon gayod diha sa lawom nga pagampo sa pag-inusara ug diha sa iyang pakig-uman sa amahan aron nga matultulan siya ug maagak mahibaw-an og makahatag siya og makakuha siya og mga tinun-an nga mahimo nga iyang mga kauban. Kita usab sa ingon gipili ni Jesus, no? Gipili kita sa tagsa-tagsa nato kahimtang, ang uban gipili diha sa pagpangalagad gayod, no? Isip mga pangulo sa simbahan, ang uban gipili isip mga sakop diha sa buluhaton sa simbahan, o ang uban gipili depende sa ilang maitampo ilabi na diha sa misyon sa simbahan ni Kristo. Busa magampo kita kanunay ilabi na diha sa bukasyon nga unta daghan sa atong mga kaigsuunan, ilabi na mga kabatanunan, madani pa diha sa paghalad nila sa ilang kaugalingon sa pagtubag sa tawag sa Ginoo, sa paghigugma kaniya ug sa pagpangalagad. Iyan po nato nga daghan pang mga bukasyon sa pagkapari, pagkareliyoso ug pagkareliyosa ang mahimo aron nga kini makatubag sa panginahanglanon sa simbahan ug makapadayon diha sa pagpalambo sa misyon ug sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Hinaut-unta nga magpadayon ang mga ginikanan diha sa ilang mainiton nga puyo sa pagtuo aron diha sa tagsa-tagsa kapanimalay mulambo ang bukasyon sa pagkapari, pagkareliyoso o pagkareliyosa. Ang Dios manalangin kanyong tanan o usbon ko pagingon maayong buntag. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.